Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Igsuon, kinsa ang imong magbalantay karon? Kinsa ang imong gisaligan karon? Nagkinabuhi baka nakauban ang Ginoo? Nagkinabuhi baka karon nga ang imong gisaligan mao gayud ang Dios? Kumusta ang imong kinabuhi igsuon? Igsuon, atong hinumduman nga ingon ang Ginoo na kung siya ang atong magbalantay, wala gayoy makulang kanato. Mao na igsuon nga kung asa kita mo adto, kung asa kita ibutang nga dapit, asa kita mo travel, asa kita ma-assign sa atong trabaho, igsuon kung asa man ta karon ibutang, kung asa man ta nga dapit karon alang sa pagpaningkamot sa atong matag adlaw nga panginahanglanon para sa atong kaugalingon o para sa atong pamilya, dili nato kalimtan igsuon nga adunay Dios nga nagbantay kanato. Adunay Dios nga nagamping kanato. Dili gad kita makalimot sa pagpasidungog sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo dili malimot sa pagbantay kanimo. Mao igsuon ayaw kalimot sa Ginoo. Ayaw kalimot sa pagbantay sa imong kaugalingon nga nahiusa pa ba diha sa Ginoo. Tungod kay kung ang imong kinabuhi nahiusa diha sa Ginoo, dili kagayod makulang. Dili kagayod maunsa ug wala gayoy makahilabot kanimo. Ug ang safety sa kanunay imong maangkon. Tungod kay ang Dios mao man ang nagbantay kanimo. Ug kung ang Dios anaa kanimo sa matag adlaw, kung ang Dios imong gikinabuhi, isip siya imong magbalantay, ang tanan nga mugawas sa imong baba igsuon, puro mga good news, puro mga maayong butang, dili mga bad words. Kung ang Dios anaa sa imong kinabuhi sa kanunay sa matag adlaw igsuon, kung ang Dios imuhang gipahari sa imong kinabuhi nga mao ang imong magbalantay, ang tanan nga mugawas sa imong baba puro maayo. Dili ka mosulti og mga bad news, dili ka mosulti og makasakit sa uban, tungod kay ang Dios anaa man kanimo. Amen igsuon. God bless sa tanan.